huwag sunog ko. May pa yung parmasya ni. Kalit miulbo ang dakong sunog at atubangan sa Panabo City Bus Terminal sa Davao del Norte pasado alas 11 Martes sa buntag, Setyembre 16, 2025. Halos nalukop na sa kalayo ang mga estruktura sa lugar. Ang gikabalakan kay duol rasab sa gasoline station ang sunog. Makita sa video nga hinay-hinay na nga mikanit ang kalayo sa katapat ng pharmacy. Walay nahimo ang mga tao kundi igo na lang kini sa pagtanaw. Dali! Paspas! Daling nakaresponde ang Bureau of Fire Protection Panabo ubang fire volunteers sa nahitabong sunog o gipalong ang kalayo. Sagad nga gilamoy sa kalayo ang mga business establishment sa lugar. Giimbestigahan na sa BFP ang insidente aron masuta ang posibleng sinugdanan sa kalayo. Ingon man ang kinatibuk ang danyos o kung doon na ba'y naangin nga kinabuhi ato sa pangitabo. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.